Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, armadong grupo sa Tipo-Tipo Basilan nagkatensyon, gobyerno ug CCCH nagpatunga na aron mahusay. Usa ka pamilya nga nagmotor nabanggaan og dump truck, patay. Sa detalye sa atong mga balita, miulbo ang tensyon sa munisipalidad sa Tipo-Tipo Basilan nga nag-ugat sa clan war kon Rido. Apektado ang panginabuhian sa mga tao, hilabi na kay naa sa sentro sa munisipalidad na hitabo ang pagbinayluay og bala. Nagpatunga na sab ang puwersa sa gobyerno ug ang LGU ug CCCH. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nabulabog ang mga residente sa sentro sa Tipo-Tipo Basilan Province Martes sa buntag. Diyang nagbinayluay og bala ang pwersa sa gobyerno batok sa mga armado nga gingong gisuportahan sa pwersa sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Sumala ni Mayor Tong Istarul kagabi gihimo ang negosasyon sa Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities kauban ang provincial government ug ni Commander Rajan o grupo sa nagkainitay. Apan walay nahimong positibong resulta. Matud ni Basilan Governor Mujib Hataman, padayon nilang ginamonitor ang sitwasyon sa Tipo-Tipo human ma-report ang tensyon sa lugar. Nakigpulong na sab sila sa nagkadaiyang sektor, lakip ang kasundaluhan, kapulisan ug mga lokal nga lider aron maisgutan ang laka nga dapat himuon aron maundang ang tensyon ug mamintinar ang kalinaw. Nakikalayo na sab ang gobernador, kang Commander Rajan ug Commander Hood ug Commander Hood Limaya sa MILF kauban ang labaw sa Local Committee on the Cessation of Hostilities. Aron awhagon ang ilang mga kauban sa kalihukan na magpabiling kalmado samtang padayon nga ginapangita ang hustisya. Sa kasamtangan, ginahulat pa ang resulta sa pagigpulong gikan sa MILF. Nanawagan si Hataman sa mga residente sa Tipo-Tipo na magpabiling kalmado ug makikinabangay sa mga otoridad alang sa kalinaw ug kaluwasan sa tanan. Temporaryong naundang ang enkwentro dihang mibundang ang pusog nga ulan. Allahu Akbar. Ngangkat bigyan po, ngangkat bigyan. Pasado alas 2 Martes sa hapon, subling nagkatensyon o balik sa lugar. Sumala sa 101st Infantry Brigade Philippine Army, clan feud, Conrido-related violence, tali sa duha ka lokal nga partido ang ugat hinungdan sa gyera. Daling gisuspende ang mga klase ug trabaho sa lugar tungod sa nitabong enkwentro. Nagdeploy na og tropa sa mga sundalo aron sa pagmintinar sa kalina ug kapsay sa Tipo-Tipo. Sa gipagawas nga statement sa Armed Forces of the Philippines, under control na nila ang sitwasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipang surrender sa mga residente sa Talitay, Maguindanao del Sur ang tag-as ng mga kalibre sa armas nga ilang gipang tipigan. Kabahin kini sa suporta sa mga tao alang sa kalinaw. Ani ang report ni Peng Alinyo. Sa usa ka seremonya, gipresenta ang mga gipang surrender nga high-powered firearms nga gitipigan sa mga sibilyan gikan sa lain-laing barangay sa munisipalidad sa Talitay, Maguindanao del Sur. Si Brigadier General Edgar Cato, ang commander sa 601st Infantry Brigade kauban ng mga opisyal sa 1st Mechanized Infantry Battalion nga sila Lieutenant Colonel Robert Bitita, Captain Robert Jong Carian, ang commander sa 12 Mechanized Infantry Company ug Police Captain Rama Jr., ang Chief of Police sa Talitay ug LGU ang nagdawat sa gipang surrender nga armas. Sumala sa mga sundalo, timailhan kini sa pagsuporta sa mga sibilyan sa kalinaw ug nagkahiusa sa tumong sa mga sundalo. Gipanawagan sab sa mga sundalo ang ubang residente nga himuon ang susamang aksyon ug magsilbing ehemplo sa komunidad. Naningkamot ang mga sundalo kauban mga pulis ug lokal nga gobyerno nga magkahiusa aron tapuson na ang kultura sa pakigupat ug ilegal nga paghupot og armas. Ang aktibidad kauban sa sustained campaign on small and light weapons program sa gobyerno. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang usa ka pamilya human nabanggaan og dump truck ang ilang gisakyan nga motorsiklo sa Pantukan, Davao de Oro kagabi, Oktubre 27, 2025. Nahitabo ang bangga dihang mi-overtake ang dump truck nga misugat sa lane sa motorsiklo og ang motor gimaneho sa usa ka sundalo og backride ang asawa
nga 7 ka bulan nga buntis ug 13 anyos nga anak nga ipahilot lang unta tungod kay gikalintura. Anyang report ni Eugene Hinutan. Lalaki, no? Kabangga. Ang mga babae. Tulo ka bug patay guys. Patay ang 7 ka bulan nga buntis ug iyang sundalo nga bana, lakip ang 13 anyos nilang anak dihang nabanggaan sa dump truck ang ilang gisakyan nga motor sa Pantukan, Davao de Oro pasado alas 7 Lunes sa gabi. Sa investigasyon sa kapulisan, angka sa sundalong rider ang iyang asawa ug anak samtang nagsubay sa highway padulong Mati City. Apan kalit ni overtake ang usa ka dump truck sa gisundan ni ining sakyanan ug misubay sa kasugat nga lane, hinungdan nga nabanggaan ini ang usa ka pamilya nga nagmotor. Residente sa Purok 9, Kawayan, Barangay Magnaga, Pantukan ang pamilyang biktima. Tungod sa kakusog sa impact, halos dili na mahitsura ang motor nga gisakyan sa mga biktima. Nadala pa sa ospital ang mga biktima nga gilang sila Lizel Pacquiao, iyang bana ug anak nga si JR, apan wala na sila matabang pa. Nasayran nga magpahilot ra unta ang magtiayon sa ilang anak nga gikalintura diyang nahitabo ang bangga. Nakakustodiya na sa Pantukan Municipal Police Station ang driver sa dump truck nga usa ka alias Tino, 50 anyos nga residente sa Paquibato District, Davao City. Posible mapasakahan kini og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Giasikaso na ang patayng lawas sa mga biktima nga anaa sa usa ka punerarya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga mag-uuma nga miyembro sa tribo sa Davao City gihatagan og kabaw sa Department of Agriculture. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Ginny Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Ginny na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nadugta na dihang nakaplagan ang patayng lawas sa usa ka dalaga nga 6 ka bulan ng missing. Sulod sa usa ka abandonadong balay sa Barangay Poblasyon Laak, Davao de Oro, Lunes sa buntag, Oktubre 27, 2025, na diskubrihan ang patayng lawas sa biktima giilang si Trudes Ingada, 14 anyos. Sumala sa ginikanan sa dalaga, Abril paning tuiga missing ang biktima. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa panghitabo aron mailang responsable ug ang motibo sa krimen. Nakig-alayo na ang Laak Municipal Police Station sa Forensic Unit sa Davao de Oro Police Provincial Office aron mapailaw sa post-mortem examination ang patayng lawas sa biktima aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon niini. Nakaplaga na ang batanon nga naanod samtang naligo sa sapa sa Barangay Mandog, Davao City pasado alas 4 Domingo sa hapon, Oktubre 26, 2025. Pasado alas 8 Martes sa buntag, Oktubre 28, na-retrieve ang patayng lawas sa biktima nga giilang si John Kevin Corrales, 15 anyos, estudyante o residente sa Bayanihan, Barangay Mandog. Subay sa report na ano ng biktima tungod sa kusog nga sulog sa tubig sa sapa diyang nangaligo sila sa iyang higala nga si April Jade Sumayang, 15 anyos ab. Nisulay pa sila og langoy padulong sa daptin sa sapa apan nakabuhi si Corrales sa gihuptan niya nga kawayan rason nga naanod siya. Ang Mandog Search and Rescue ug Tigato Volunteer Emergency Response Team ang naka-retrieve sa patayng lawas sa batanong biktima sa Purok 4A, Santa Marina, Tigato, Davao City. Adunay dugang kaabag ang mga mag-uumang miyembro sa indigenous people sa Davao City. Kay nimbag-uhay lang ng apod-apod o Carabao ang Department of Agriculture Regional Office 11
sa mga mag-uumang IP sa syudad. Ani ang report ni Peng Alinio. Nakadawat og suporta gikan sa Department of Agriculture kun DA11 ang mga indigenous peoples farmers sa Davao City. Kini ang Kara Hyper Carabao nga gipanghatag ngadto kanila sa tumong nga mapalig-on ang panginabuhian ug mulambo ang farm productivity sa mga lumad nga mag-uuma sa syudad. 5 ka Carabao ang na-turnover sa mga IP farmers pinaagi sa livestock program human sa endorsement sa Davao City Agriculturist Office sa Kalinan ug kabuhayan at kaunlaran ng kababayan katutubo kun 4K program. Ang mga benepisyaryo gikan sa mga Likongkong Farmers Association sa Marilog District, Inayangan, Kalinan ug United Bagobo Klata Ancestral Domain Association sa Sitio Lipadas, Manuel Gianga, Kalinan. Matag usa nakadawat og tag-usa ka kabaw nagkantidad og 49,000 pesos. Una gipanghatag gipailaw sa health examination alang sa Sura, Brucella ug fecal parasite sa Regional Animal District Diagnostic Laboratory sa Davao City aron masiguro nga himsog og disease-free ang mga kabaw. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan no sabi ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!